Anyang aki din! Oh, princess, apay asim mardan ka amag na. Sumipngatan, agluto tapay. Kasanumad niya, min. Malabsan taman ni dagita artak alalaki. Kat anya kumaita, kabain mo dagitang artak. Kancawan dak tumanin nga, min. Awan met nga rod sa bali apagnaan. Agpatpat nagdagita dita. Umikakiting. Ni manang mat. Uray naklaigoyo. Makita yun dahil lumabas. Ha? Limot, princess to ito. Princess? Kinamuro ko na mo ta. Mas dawa mga agpaiso. Apay nga taan, nagano ti kamuro na. Awan sabay giti pagtubuan dan ni Jeropa na. Hoy, dagitang alalaki. Kunamlan asino daan nagkugwapo. Asino naman ang nagitan na yan? Dagitang mamartek alalaki ah. Kinankansyawan damanin ni princess itay limabas kami. Apay, di kayo pala na irwang mag. Iti ugali da. Ay, nakaluto ka din. Sa anak pa yan nakaluto. Apay, mabising kan. Pino itay kayo pa ngayon, oray ka ni princess. Ay, lakay, adda na panunot ko. Ano da ita? Malalaki ka kade. Ano ti pa nagkungkunang? Kabailam ti dumanog. Adaya mo't lalaki, asan na nga mo ti dumanog. Ingka man nga rod ikan itileksyon dagijay amam martek. Anya? Ay, tila pangin pabaunan mo kanya. Ay na, nabayagdan nga aramiden day tay ti kabsat ko. Ket panawon metan, tapno maikan day ti leksyon. Nagtal na ka man bakit? Ingkan! Itaapan nagnakam, amalalaki ka. Rabein! Ingka kiden, apur katam ida, tapno uray dala maplat amin. Ingka kiden, taus tunto ang makaluto inton malpas mo ti ipapaaramid ko kan ka. Apay, kinankansyawan nyo ka no, ti ipagkwa princess ita yan. Iso, saan na siya? Anya, saan na siya? Naglawagan na siya. Nagadwa kansyawan nyo. Dahil pa mo nakaimima, kan nakapimpintas nga ipagkaw. Nakapimpintas? Ni princess? Ini-street nakmatlagtan. Apay ngay. Lastog kagayam ha. Oh, asino pa'y kada kayo tinalastog? Saan na siya? Di nakita niligas na. Apay, saan kamot amay saya? Akanayon amang kangkansyaw ka ni princess. Hindi na ito. Apay nga. Naraman na mo. Saan yun nga ulitin pa kantsawan ti pagko ha? Ay nan ngay ni Manong. Adda nang ibauna, awan pa'y mo. Manang, anya tiar aribumbungan dagiti tattao iti kalsada. Aywan. Ijay mat pag-iinuman dagiti artak. Nanghabak ni manong mo. Anya nga ba? Princess, saan da ka na makantsawan? Anya ti inaramid mo, Manong. Ay, lakay. Ni, adamot sumungad a pulis. Apay ngay. Insakit ko lang mo ni princess kadag iti nauyaw walang laki ah. Ay, may dakan sa mo ton aristaron, Manong. Ay, agngulutan ni Manong gapu kanya. Sana bale, bay amon, anya ngay nga rod. Pangalaan nga iti pagbayad, Manang. Ay, pampanunutek nga rod, ti mapan umutang kin ni Auntie Marina. Ha? Ni Auntie Marina? Kat no nakakurkuripot day jay. Kat anya ngay nga rod, isulaang matyada kwarta na akabagyan tayo. So, di ati kababaknangan nakabagyan tayo, Manang. Sige, tamapantay iya balay da. Nasken akadwaan na, tapno makarwaran ni manong mo iya pagbaludan.
Ay, anya ka dagitoy amaid kon aya. Papanawag sa amin idan, tanag sasadot damot apermi. Ay na, auntie, kaasyamot adagita maid mo. Oh, apay ngay may kayo dito'y balay. Kuang amin, auntie. Ay, agoray katasin niya sakye driver ko nga agoray. Ah? Adda pa pa ninyo, auntie? Mapan kami ag-deposit iti kwarta iti bangko. Ay, baknang ka talaga, auntie. Oh, apay. Sino da ito'y kinamuro akadwam? Ku auntie, ni Princess data. Jay burida kiyo? Wan, auntie. Ay na, balasang mo't gaya man. Ubing pa'y idagpaspasyar kami dito'y balay. In love ka siguro na niya. Saan mo't, auntie? Agtubo ka nung amin ti adwa ka muro, no in love ti may sa tao. Auntie, ada kwartam? Natural, mapana nga ro deposit. Kung auntie, umay kami kumaumutang. Anya, emergency ngamin, auntie. Ay, sanak ngagpapautang. Manang, agawit ta. Auntie, sige na, bayadak tumatlaang. Ay, saan? Amok tumulang, awan pagbayad yo. O sige, mapanakon. Agyaman kami, auntie. Agasam da kita nagdadakila kamurom. Tawan san ti pagtubuan da di tarupam. Ano niya? Nakauyaw ni auntie. Kunang malano na pintas, kat padak matlaang alugpak ti agong na. Kasano ngayon ni Manong? Bayam Ikaro na di inaramid na iti pagbalunan. Kaasimat Kat awan nga rod kwarta. Ay, gapulang kadagito'y kamurok. Naibaludan adi na oras. Nagadumot nga nga agpayso dagito'y akamurok, Manang. Aglulumbada nga agpayso nga agtubo. Ay na, kaasyam maninday tabagim ako nakon. Pudno unay dagiti imbaga ni auntie. May samot da di abakit. Naimo lang arudan. Nakauyaw pa'y. Ay, marurudak. Di tala ko man napnapan iya balayda. Madlayo ka diya sana na lumablabas na princess. Kakadwa, kantsawan tayo latta ka di, no lumabas. Amoy amot nga amin na lumablabas ito kahit kan-kanjawan tayo. Katwa na. Mayat to ba iti kumanjaw, nang langro na dagiti babay. Sana ya. Kakadwa, at na bakit na lumabas? May samod na ito bakit? Naglukmag. Nalinsamot din sana makapag na. Gapu iti kinalukmag na sigayo. Ay! Nagpakutungkan! Nana! Narigat tinalukmag unay nana. Alain ka na dagos ni Apo Diyos, dagiti nalulukmag. Nakarwar ka matlaang nga niya pagbaludan lakay. Ay, wan nga rod bakit? Nasuro mo na makabulan na nagan-ano sak. Sapay nagadot ilamok ijay. Ay, lakay, saan mo nga ulitan day jay Tinungpal ko lang tikid daw mo. Sana magkiding agbabawi ang ilaban ka ni princess. Panangisakit lang dayjay. Saan matlat ta si Mardeng dagita nga artek amang kankansyaw ken ni princess. Katidakas na, amin alumabas dita pag-inumanda, kankansyawan da. Ay, talaga mo dagitang artek. Awan ngamin marami day tibiyag da kahit. Maisyanak ken ni princess lakay, tauray mismo nga antimi. Kat isupay tinanguyaw ken ni princess. Kanya kay nga ron. Ada talaga dagiti kakasta tao ba kahit. Ay, way. Ayan nagayam ni princess. Saan pa'y matasim mangpet? Kuna namat nga da interview na, iji trabaho ang nag-applyan na. Nasaya at anong makapagtrabaho. Tapno sana ma-stress. Kung saan nga umadaw, dagiti kamuro na. Nasapa ka nakaring ita, ipag. Owan Manong, mapanak ngamin agtrabaho. Agtrabaho kan? Owan Manong,
Sumad lagaya man nakaisam ka. Sa anak gaya man ama boring. Ala, say-saya atam tag trabaho, ading ka. Ay, nabartay ka na sa matay. Nakadumog ka matay. Sanak pa na bartek tata. Agyat na nga ruda na. Ayun, nabartay ka na talaga. May nakringan, tada makikita ka na pinta sa balasang diti tagtagainap ko Ayun, nagmaya man dahi tatagiin mo. Pa, magpinta sa balasang dato. Nagkinis ko naman daw. Ay, saan sa mo tatagain na tayo pagpagamon? Kaslasaan nga rudan. Pare, sana talaga. Tandang agpaiso palasang alumabas. Ha? Huwag nagpaiso ka katwa. Sana tagtagainap tayo yan. Purno. Wait, will! Ay, maritikas na. Paritin. Ni, nagawidan na tayo dyan balasang. Ay, agore ka. Tas siputan ta, no sa dino, apalay, ti papanana. Kinantyawan da ka kadimanan dagiti artak. Jak idan pampansinan manang. Uraan niya pa'y timbagada kanya. Sa bagay matkit di Artak damot lang. Apay ko maapekto ak iti panangkantsaw da kanya. Kasta ti mayat apa nagpampanunot. Kat ningay anti ananguyaw kan ka, idi ado ti kamuro di tarupam. Pampanunutak nga rod, amapan ko ikan iti regalo. Regalwam? Ay na naglaing matan. Taiso pa'y anauyaw ti regalwam. Wan amanang, tainuyaw nak ide. Kat gapo iti pananguyaw na kanyak, nasursurok nga agbalin a positibo iti biyag. Day takot ti ko na. Mala, mapantan tumanang mangted iti regalo kan kwa na. Apay anaklat ka. Kat nakita mo ita di tabalay da princess, tinagawidan na da balasang a kurso na da. Kabsat nga ta ni Princess day jay abalasang, uno kasinsin na. Ay, tikasayatan nga namin damaga, minton lumabas ni princess. Saan mo nakantyawan? Gaya mo mo! Tandaan ang bagi. Saan mulatan a pampansin na nagita artak a naglaing agkantsaw? Princess, agdamagaklaan ko ma. Anyat damagam. Si kansamot dyan na pintas a balasang, anatalgyapak idi na minsan nga altaw. Uwan, siyak nga rod, apay? Nini, saan kang agpaiso a kinamurong? Kan pimintas ka Saan mat ngamin nga agnanayon a kinamuro ti rupak anya? Princess, mabalin ti agara. Agayata magkangganading ko. Anya laki din da ito nga ayaton aya. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Friend, nakaragrag sakak man ita. Anya ay, mat makagapoy ti dayta kinaragsak mo. I-share mo mat adi. Amum ka din ni Rudy? Jay ibagbagak idikan ka a crush ko. Jay driver ti van. Rudy? Man, jay gwapo a driver ti Baguio Vizcaya. Hamukon. Wen, malagip kon. Apa iya? Pawagar aram kanya. Anya? Un
friend, ay na, naggwapo talaga ni Rudy. Kan saan lang ang adayta? Malaksid iti kinagwapo na, ay kat nasingpot pay. Kan kang runaan na, adda apil na. Alay, at dayta ka man ako nakon. Mainlam ka manen. Asino nga imot nga minti saan amainlaw iti kaskan kwa na. Ay na, nagtaraki ko naman. Makapatin nagitipan ti ako na dati kinatar na. Awanin ti makagapo, tapno pabayagak pa iti panagdaton mo kanyak, Rudy. Ha? Anyat ka't masawan? Taklo na kun ati panagayat mo. Ha? Kasta ka di? Ay na, agyaman ako na pilang. Tay tuyan daal daw ang bayag inururay ko iti mano abulan. Awan anyaman na, Rudy. Ay ayatin ka unay-unay. Kitsapay lang kuma, takas takamat kanyak. Ikarik pilang, si kalaing ti babaeng ayat kita. Inton bigat, kan aging gat-inggana. Agyaman akno kasta. Sapay lang kuma, tasaan to apulos nga agbaliw ti panagayat mo kanya. Promise, pilang. Anya, addan kaayan ayat mo, kunang pilang. Un anti, iso ni Rudy. Anya ngay mo, ti trabaho na. Driver ti van, anti. Bagyo Vizcaya ti pagbibiyahan na. Kasta aya. Nasaya at nga raw, no addan kaayan ayat mo. Yam among tumot kanyak, tapno maamamok mo. Bareng no adda papanak ije Vizcaya, kat maranaak nga iso ti pagluganak, o di discounted. Anya, iso nga yam ammum kanya, tapno makitak mo ti rupa na. Wen anti, yam ammuk to, di kay madanagan, tagwapo ni Rudy. Sa anak ang mahilig iti pangit, anya lakit din aya. Friend, at the good news ko para ken ka. Ha? Ano dito, friend? Sigurado lang ang good news, ha? Agayan ayat kamin kin ni Rudy, friend. Oh, kasta ya. Ay, nasaya at adino kasta. Good news talaga. Nakaragrag sa ka. Akas ladyak patyan nga iso ti kayan ayat ko ita. Nasingpot day jay. Iso agsing-singpot ka man. Si kakit dimot, sigud mo't anasing puta ka. Oho, tsak lapat yan day tang imbaga. Anya? Nasingpot ka ano nakaturog ka. Anyan na, kidi na ya. Anya? Pilang ti naganti kayan ayat ba? O tatang, Kanong ngay pasyar dito'y balay. Mamumimay, iti kabsat ma. inton umay alawas tatang. Ipasyar ko ni pilang dito balay. Sige. Namnamaan mi day takan ni Silya. Wan manong, husto ni tatang. Namnamaan mi kini tatang dayta Ipasyar mo nga ipasyar. Huwag ka di. Di kayo madanagan. Ta sigurado day jay. Anya, yam amunak iti amam, Rudy. Huwag bilang. Lako nada nga min hindi kabsat ko. Akayat nakakano amam-am mo. O sige, mabalin ka di ako yugak tigayim ko no bilang laang. Ha? Sino gayam mo? Ni Abigail, tigayim ko abakla. Jigayim mo abakla. Ay kawa na. Awan pare ko ti dayta. Lagit di kayat namit ti pumasya. Kayat na dayjay, ibagak to ken kwa na. Sige. Isigurado ma. Taimbagak ngamin katatatang. Ngayon ton umay alawas. Iso amang namnama dagi jayon. Sure, Rudy.
Nasayata kiti dayta nga imbagang pilang. Umahayak man mat nga rod makipasyari dyan da Rudy. Inton umay alawas ha. Siguraduam nga awan papanam. Wen ka ni. Anya laki di na ya. Hay, nakaragrang sakat, friend. Kamuudyanan na, katyam amunak matlaangan ni Rudy iti ama kan iti kawsat na. Eh di sana all. Iso anas kan anapintasak, kan mayat ti outfit ko no mapantayo ijay balayda. Anya? Wala, tapno mat presentable anya laki din aya. Naimbagnal daw yo. Selya gayam tinagan ko. Manong ko ni Manong Rudy. Kasta ka di? Naimbagmat nga oras mo, ay isugayam ni Abigail, tigayam ko. Hi, Celia. Hello? Ala agtugaw kayo bii, tadanda ni malutong tilutlutuan mi kini Manong Rudy. Dito'y tayo na mamigat. Umay matla ang jidwa nga anti mi inton madamdama. Kaya't nakakanumot ang maam-am mo. Ha? Kasta ka di? Wan, nung nagsisingpat na di jay, di ka madanagan. Ala, mangan tayo. Ipabalayo lang ta, ha? Uwan, Rudy. Ay na, nagmayat laki din timangan. Nagnanamot na ito'y tuyo, alinutom Celia. Kasta aya? Ay, nagngina day ta ato yo, iso ang nagnanamat. Ginatang ko di palengke di kalman. Ato laki di ti kanek no kastilaan. Ay na, agkamat akit din. Nagmayat timangan ko na tumat. Ha? Pilang? Anit kong kuam? Ha? Apay? Ano day tarami dem? At tinidur ka magkatuyo day ito sida. Unay ka. Si kakit dimot, mangan kalataman. Ang laki din pilang. Kundi tinidur ka manin ako nakon. Ijay gayam roar ti ayan ti si Aryo. Wan manang, ano san yung timapan umispo ijay ruwar? Tamar aramid pa'y lang amin di si Army dito'y unag. Kasta ka di, ala, ano saklaangan ti saan nga umisbo. Anya? Idanon ko laangan ti isbuk aging ga ijay balay mi. Amangan nga min numapit na kanday ti shoes ko, sapay ka barbaro. What? Nangina nga min ti pinanggatang ko daytoy, ribo. Ay, anyamat ang di kayan ayat ni Manong Rudy. Tuyo ti sidaan, kundi tinidormat. Wun nga rar. Nadlaw ko matla ang dayta. Bak nang nga ti pamilyada. Siguro takas jay matistal na. Aglang nga abak nang. Adon tinakasahok anangan ababak nang. Ngamsan akas jet style da. At tuyo ti sidaan, ngam ag tinidor. Anya, Sa bali mo ti style na dayjay apilang Sapay na mangankat na ka nga, to jay kikit na. wun nga rar. Ay, sapay la tabak na nga agpaiso. Saan nga agim babak nang tanarigatan? Apay matakas jet yung pakita, may dinawan tayo. Sika. Ha? Ay na, Aber. Saan kumakas jet ipakpakita? Tuyo ti sidaan? Yung kundi tinitul kakitin. Si kakit dimot, friend. Apay akas jet yung pakita. Tap na ibaga ti pamilya ni Rudy. Ang nagtaod kay dinabak na nga pamilya. Kasta ka di? Ha? Nasaysayat mo't laeng. Nung ipakita ti kinapudno. Ngam ti ilimliman. Wala pampamarang kabak nang. Tanakababain. Inayan ito. Ay, Kasano lang. May sudan tumat ti mapanidya malayo. Nakababa ina pirmi
Saan man na panaguyaw? Ngam ikumpara man ti balay kan estado ti biyagda kata kayo. Hay, hanya laki din na ya. Adaman madamag ko, Manong Rudy. Anya dita? Apay, baknang ayat ti pamilya da manang pilang. Apa na sa ludsod mo na ito ating ko? Kunak takas labak nang mag-idiim may diti balay. Di na pa'y kayat ti rumor ang mapan umisbo jay CR. Tama di na kano mapitakan jay sapatos na. Ay, nalaki din. Anya? Imbaga na tikas taring ha? Katuan. Nakuna nang amin ang makais-isbo ka no. Iso ako nak. Anusan na ti mapan umisbo jay CR ijerwar. Tasaan pa'y analpas ti CR dito unag. Sabali mo ti sungbat na. Anya? Kuna na kanyak, nga isang but na latak kanun ti isbo na aging nga iti balayda. Ta mga numapitakan tinginginaan a sapatos na. Agasam man. Anya? Isu apa nagkunak, katbak nang da. Ay, swertim nga rod. Nukasta, manong. Apay, pudno ka day, tagwarwaras at chismis dito'y lugar tayo, pilang. Ha? Anya day, tanti? Chismis man yan nga. Tininidor mo ka no, tituyo idinapan kayo, ijay balay, tikayan ayat mau. Anya? Ay, si kakit dimot, pilang. Apay akas jay, timpakitam. Kasanon nga ay, no isudamot ti umay ijay balay yo. Di nakababain. Kwa? Imbagampay ka no, adi mo kayat ti mapanag CR ijerwar. Tamangan numapitakan ti kabarbaro a sapatos mo. Ay, una yan. Agasam man. Anya? Sana nasaya at ti agpampamarang abak ng pilang. Si kamanlat na damag ko anang tinidor iti tuyo. Ay, nakababain day tang aramid. Nang runa no isudamot ti umay, kat makita dang awanan kamot gayang. Oh, apa akas ta tilangam? Kung saan ka amatagtagare? Kwa, Adda ka di pare ko? kwa. Pasensya ka kuman ay, idi na minsan anapanan mi ije balayo. Anya? Apay? Amok asan anasaya at tinaipakitak ijay. Nakunak ngamin iti kabsat mo, ajak kaya ti rumor amapan ijay CR. Tamangan numapitakan ti syus ko. Naamiris ko ang nakababain. Anya? Kun mababainak iti impakitak idi madamatayo amang mangan. Tininidor ko matin dito yung impasango ti kabsat mo. Awan da jay, siga akit di mo. Mababainak ita, promise. Huwag kaya. Siyak mamuti pasyar mo, jay, ayan nyo. Ay saan? Saan? Pangasim. Saan pa nga ita, Rudy? Anyat parikot mo. Apay akas na dilangam. Ay, parikot ko nga rin may sa kliyente. Sana nagbaybayad iti mano alawas. No, anya nga tati aramidak. Sapay, sana makontak. Anya? Ay nagloko mo no asino lay ta a client? Imutang iti dakkel. Sakas ti aramidan na. Nungay padasam amapan ije balayda. Iso nga rin ti pampanunutan. Inton bigat, mapanak man. Anya nga oras ka nga ta amapan? Oray alas 10 siguro iti agsapa. Mala, di ka madanagan takaduan ka. Sige man, tapno da kadwa. Anya nagan ti client mo aya friend? Pilang tinagan na, friend. Anya? Pilang tinagan na? Wen, apay, adam amom ngagnagan iti pilang? Ay, mabait lang. Pilang ngamin
tinagan di kaayan-ayat ni Manong kong agraraman. Ay, amangan kit di mo ni suday ta. Kita man di picture na. Dahito man ni. Ay, small world at talaga. Day tamad dyan na pan ijay balay mi at ininidor na dito yung impasangog katakwada. Anya? Ay, oo na yan. Amon di balay da? Ay, amok. Asidagta ni Jayanda. Sapel ako matanda madanon ta. Sigurado ang mas daw dayay nung makita na ka. Celia? Oh, apay amas daaw ka. Ang nakakita kanya. Apay nga da ka dito eh. Friend ko nga ni Leo. Ti kolektor itinagutangam a lending company. Dito yung gahan ti balayo. Oh, kasano ngay madam? Ay na! Jack mailadawan man tiriknak ita. No makakatawa ang, wano maasyanak kan ka, manang pilang. Anya? Jack lang amin ekspektaran, akastoy ti pagpagyanam. Idin to ta idiim may ka balay mi, tininidor mo dito yung ngayon pasangok kada kayo. Imbagampay, adi mo kaya tirumuar ang mapan umisbo. Taama nga numapitakan ti shoes mo. Nang pasig maggayam at pitak dito'y arubayan nyo. Anya? Ay, anya lakit din aya. Nagsingpat ti kabsat ko. Jack lakit ti kayat ang makaasawa iti kaskan ka. Naglaing ka nga agpamarang. Kundi tinidor ka iti toyo, ngam kastoy kayo matgayam. Kuha. Ala, agbayad kay ti utang mo. Kundi palastog ka iti shoes mo, aribo ti bayad na. Ngam awan matgan ti pagbayad mo iti utang mo. Ay, awanan. Talaga alinipat na ko ni Rudy, friend. Ha? Mas tao ka pa ilaan? Ay, una yan ti kastoy. Dayta. Adal dayta ken ka asan arumbeng nagpampamarang ka abak nang. Sa di naman ti papanan ken pakadandanunam. Mawata ang pilang. Ay, marunaw akong itibain ko. Naamiris kong nagitibidot ko. Namiris mo na. Ngam saan na may sublit sigot at alik ni Rudy ken ka. Sinayang mulaan kinakasingsing pa lalaki. Kapula ang itik kinapangas mo. Nga awan mo ti pangpangas mo. Anya laki din ngaming. Isong agbalbaliw kan pilang. Tapno adda gunggo na day ta kundi ta panagamiris mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay, Edgar, maululaw ka na kao. Ni, apa nga nanang? Ay, matalimudaw aksan. Ay, sana? Ay, Petra bakit? Petra! Umay ka man dito, Aglutluto Umay ka pa dito, Agala ka iti danong inuman ni nanang. Darasam! Apay aya! Maulaw ka nun ni nanang. Matalimudaw ka nun. Ha? Taapay! Anyak na masama kaya! Mayat mo't itay Itay day jay. Ay, matalimudaw ka talaga. Bakit? Tanggalam ni nanang. Dati danom mo! Wag day tadanaw. Uminom ka nanang. Ay, sana danumti ka sa pulag. Agas nga ron. Agas ti ka sa pulan na. O, mapan ko alaang ti agas na mabitlang. Ay, saan? Katumtumar ko lang itay. Kwarta ti ka sa pulakin ka ranakaw. Mariknak kat umadanin. Ti ka di po sanak dito'y rabaw tinaga. Umadanin. Kapitpitsa ka pa lang. Mabalin ka dahi ngay ka nakiti kwarta.
nakon ka. Agdrama man ang dati bakal. Naon mo't kwarta ka. Ay, maulaw ka talaga. Matayaksan. Bakit? Ikaw man pala ang ninahanang iti kwarta na ah. Umutang man pailang iti bagas kan sardinas, Mare. Umutang ka? Kaano lang ang idinagsweldo nila kay mo? Saan kami kumamot ang maibusan? Uday tanto mga min a plastic ananang na. Kit no nakitak ang nakaisam alimabas dito'y kantina. Mapan manan makitong Apay, ik-ikan nila kayo mo iti pagsugal na. Kano, drinamaan naman na nadya anak na. Agin uulaw, agin tatali mo daw. Ay na, ibagakan ka, naglaing agdrama day di ako tuganga. Ah, kasta? Ang runaan na plastic, pirmi a plastic. Sumunga din day tatrakti basura. Di basura yung ay maray. Ay, ewan gaya man niya. Inakalaon biit. Adda kumakat ni katugang kay karga ako ni tatrakti basura. Ay, agawit na yun. Nay, nagsapa pa'y mag. Adda pa'y lainit na oh. Apay, di mo amoy ah. Nga daban nga galalay ti tao. Kasanungay no matsambahan da ka. Kitalaan da ka. Oh. Kanobing lang, ba't yung mukngal alaan da? Ay, saan na kagpilpilitan. Ubing man, lakay, kun bakit, topol man, kubuwan man niya di talaan da. Ay, saus, nagkaamak nga ron, ano kasta? Iso nga ron gagawit tayo. Nariga tayo, no laan da tayo, na itapurawaban. O nanang, nakamisuot kayo mat. Ha? Tilamad-madlaw mo si Kapitra. Adain lutok a pansit ije kusina. Naimas mo lang at aday tayo lutaw. Naimas mat kung nadagiti apo ko yo. Anusan yung ata awan ti karne na. Awan mat ngamin igatang ko. No, isidir mau jay inted ni Edgar akwarta kanyak. Ne, awan mat ibagbakak akasta nanang. Imot ka ngamin ka. Saan kayo kumamot nga agsaw iti kastaa? Wan, imot ka. Itilasod ti sangapulo atawon apa nagigyan nyo dito'y balay ka. Amo kan ti kinasyasinom, Petra. Ay nananang, idi pa'y apilpilitek asumina kami iti pagnaadan. Ang saan na kayat? Gaputa pampanunutan na kayong agmay-maysa ama panawan. Daytoy ti bagakken ka, Petra. Oray anya pa'y aramitam, syaklat ati denggen ni Edgar. Ikanaklat ta iti kwarta, oray saan mo akaya? Kumusta ni nanang iti nagmalambak? Saan ka din anaulang? Awam mo diti balay nga nagmalmalam. Napananan nga eh. Napan siguro man na nakitungit Kahit mo asawan, insugal na dyan, tid ko kwarta na. At iso mati ayuyang na akanayon, di ta pagtutungitan. Kuna na maulaw, dandani pa'y matalimu daw. No adda ka maulaw. Ang naawan ka, mapan ka nagtrabaho, mapan batan makitong Aglaba ka manan? Un mare, sungod nga imayak, ta umutang ako maiti sabon a paglabak. Ay, awan pa'y kwartam aya. Awan pa'y ngamin buena manok ka. Manupay ngamin nga aldaw, sakbay nga agsweldo nila kay ko, kumare. Ayun ganyan. Addaman damagakan ka, mare. Anya na ta? Apay, pudno aya nga adda puraw avan nga agal-ala iti tao. Kunadamot nga awan pilpilyin da nga alaan. Ubing ken nataengan alaan da. Hindi pa mo nga istoryaon da day tamari. Mamati ka? Saan? Istorya tupo-tupo lang day tamari. Nanang! Pakapsutan niyo man ita TV! Anya! Dahil ta TV ko nagpigsa! Bogbog kawan na kaon. Di na kun amo arespetuan. Sakman laon ti mang pakapsutan! Makadanon da ito kinidgar.
iti uray ka naman, saan nakpayan na iturad a binugkawan ni Edgar. Makamo kayo na idano nyo kan kwa na. Nagriga kayo makaw. Awan! Naa. Nanang, agsangsangit ka. Ayada ka na nakaw. Saan ko napuutan ti sa sangput mo? Ay, nanak ko, aya. Di mo ko na maulaw ka ba na, nanang? Ay, day ta asawam. Binugkawan na. Apa binugkawan na ka? Saan mo't abo magbugkaw ni bakit ko ah? Anya saan? Kanayon na to, payabugkawan. Itala na iturad ka, ti magibagakan ka. Malay, saan kayo nagsakit, nanang? Kasano asaan kat nagsakit tinakam ka. Gaputa ba kita kaun bukawan naklatan? Sinurwak na kita ubing iti assignments da. Unak man na nakaturog kan. Talaga kahit kundi maturog, agam nasking agsarita ta. At ang amin inistorya kanyak ni nanang. Amok daytan. Siyak man ti dakasan. Binugkawan mo't ka no? Kung nakon kat. Mabalinak ka di mo't nga agistorya iti badang ka. Istorya akan ka tipod no anapasamak. Kat agdangag ka. Galing kong sumayaw. Ay! Makapakigtot kayo mananang. Kalat mo't katangag parang kayo dito isang wana ko. Nakitak gayam nga glablaba ka. Lablabaak, dagiti puraw nga uniforme nilakay ko. Iso nga rod nga umay kasurwan nga aglaba. Tanakitak asaan unay apuraw dagiti linabaam nga imbalaybay mo ijerwar. Amok ti aglaba nanang. Saan na ko nasurwan? Nalalaing ka ngamiti siya. Adaya mo timbagak akasta. Ay, di mo gayam kaya ti pasurwan. Apay ngamin aya, asaan kayo arimwar ita? Adda ka no nga raw, di puraw avan nga agal alay ti taaw. Uray ka no bakit alaanda? Namati mo ti bakit? Pudno aya, day ta nga istoryaan da. Ay wana nang pudno. Adon ati babakit kayo nalada. Nang nangruna dagiti plastik at at tao. Anya, Iso nga dagiti plastik dita, ay agbalbaliw kayo. asinaw ti pangibagbagam iti dayta. Kadagiti plastik Kano dudwa talang mo ditaw? Ayaw gaya man niya. Saan apuraw avanti mga lakada kayo nanang? Dayta man ni, lumabas dito. Ha? Trak mo ti basura dayta? Para kadagiti plastik at at tao dayta nanang. Paspasagitan naksamot, Petra. Ibagam lang nga. Ay, di basura mabait lang nga na nga. Irwar ko ba eh. Mabutang ni nanang, itis istoryaan da puraw avan nga galala iti tao. Oh, namati. Di mo ka di madlaw asaanan a lumablabas dito tersenam. Un nga rod, manon nga aldaw ajak nakita. Iso nga dalangan iti balay. Pasaraeg buya iti TV, anak kapigpig samot. Ay, dayta tinarigan. Surwan nakpay kunana asaan ko kano amuti aglaba. Unay matanday di akatugangam. Ay, jak amo no anya man ti drama na madamdamain ton sumangpot nila kay ko. Itay kakadipay anak kasangpet, anak kaw. Kasangsangpad ko lang, nanang. Ipampamasahig man ni bakit ko to'y saka ka na banlo ganag na. Ay siya kun ati mang masahe. Un man nanang, tama pa na kun agluto, iti pangrabyan tayo. Edgar anak kaw. Adda ko makayat ko nga ibagakan ka. Anya deta, nanang. Jak nga minen makarwar. Takunada nga adda ka no puraw avan nga agal-ala iti tao. Ha?
At daya. Iso ano mabalain, dito'y kami laengan balay ngagsusugal. Anya? Sige na anak ko, tapno saan akon nga umadayo upay. Ay. Nanang, kagurak ti sugal Amuyo day ta. Kidawon nyo. Dito'y kayo balay nga agsugal. Saan Saan ang mabalin nga dasugalan dito'y balay? Ay, jakat ang masurwan dagiti ubing nga agsugal. Ti subay Saan ka nga umanugot, Edgar? Agrason ka mat Saan awan amin? Ay, nagkriga nga rudmot dito. Taan niya? Tamakigigyan tayo lang dito'y balay na? Sige. No dahi tati pampanunutom, da kaming kadagiti ubing ti pumanaw. Tasi ka lang ti agyan ditoy. Kaduam day tananang mo, aman nugal. Apay ngay, tasan kamutin nga may makisugsugal kumaray. Nay, kano imbagami day nga dapuraw avan nga agalala iti tao. Hey na, adan update na day ta, ngayon padamag ko iday kumaray. Anya kumangay ti update na. Fake news lang day ta. Sana po daw nga dagal alay ti tawa po raw aban. Nagkunay ti day ta. Ay ka, bot-bot nga tayo lang, amaray. Ay, kasta gayam. So nga, umay ka, tamapanta makisugal. Ay, agoray ka paray. Anya nga tano dito'y laengan balay ti pagsusugalan tayo. Ha? Ay ka, may mayat ba din? Ano kasta? Asidag dita paggapwak. Mala, pakaamuan kayong tao no kaano tayo amang ruging agsusugal dito'y balay. Ay ka, ornosam nga roden na dyatin tog alamisaan. Kaya na doa pagtugawan, kumaray. Nanang, anyan tinagsaritaan nyo ije kumparem. Ay, nangagmaw. Wen, Iyay ayab ko nga rod, dito'y balay ti pagsusugalan may. ay ayaba mo nida. Saan ko pa'y nga inaprobaran na lang? Nagsaritaan minday takin ni bakit mo. Saan na ayaan na istoryakan ka? Naistorya na kanya, kitisungbat ko. Saan amabalin? Anya, apay asaan na mabalain? Tapno saan akong arumwar dito'y balay. Jak ipalubos ita niya man nakita ti sugal iti balay nana. Kan isardang mamutin ti makisugal. Ta iso ti papapanan lagi ti kwarta nga itid ko keng ka. Ay, di nakpay matang mo nga ipatag. Respetaran nakmata. Respita rin da ka nanang. Iso nga rod nga uray kamalitar aramidem. Anusan da kalata ta si katinanang mi. No kasta, saanan ama balain ama kisugala. Saanan? Isardang mo dahit abisyom nanang. Mapankalaangan makipraktis iti sala kadag iti padam a senior citizen. Nasay-saya at pwede ita, apakaibusan ti oras mo. Ay, unay matan. Kanya lakit din ayan na. Surutan mo't ati ibaga. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.